Hello mga chingus! Welcome back to my vlog, and to those who just watched my video, welcome! So, karong adlaw guys, kay magsuroy-suroy me, and my husband and I are going to do biking. So, first, namin diri sa Lotte Mart, kay palit sa mi og raincoat, disposable raincoat kay the Uwan man's gawas. Is that your shoes? Akong gisungog-sungog akong bana nga guni. Yang idol. You have more pre-taste. We don't have. Pero nasangit ni sa free taste sa guys. Palit na mo raincoat unta niya. Nasangit ni sa mga free taste kay dili sa Korea guys I kay don't like this kind. yes kanang uso kayo ang free taste. Mabusog jud ka. So iba kay palit ko. Gutomon ka ani lang ka sa mart niya. 뜨거워요? Mangita kag free taste. O di ba? Dili kay mi mo palit diri guys kay may pagkamahal. Sagaran ka na lang mga pan o yogurt, pero among giari dili kay Daiso. Kay perting baratuha sa Daiso. So kaning raincoat guys is disposable, tag kuan na siya 1,001 or like 40 something or 50 pesos. Alright. Like a lumpia. Ingon ko niya guys nga mura mig lumpia nga gibukot. Daghan kay gisulob ba, layer pa niya plus raincoat pa mura jud mig mga teddy bear. How do you feel, my love? 따야. Don't be tired. Daghan kayo bisikleta gipang display diri guys. Wala sila yung mga tag-iya. So among adtuon is shared bikes or public bikes. Pwede ka makaabang og bike diri. So nara sila yung application nga mobayad ka dito, tapos pila ka oras imong abangan ang bisikleta nya. Makita ra kag murag station kung asa nimo siya iuli. So mangita ka sa application asa nimo siya, asa mga location sa mga stations, asa ka makita mga bicycle. So muna siya guys. So dara ng green puti nga bike mo na siya ang shared bikes. So nailahin nga sizes. So kung mubo ka na para nimo kung taas naasay para sa taas, naasay para sa kana mga bata. Yeah, di ka maproblema guys kay naa-adjust siya bike lane diri as in perting taas sa dugay kay mahuman. Ano siya mura siya subay ni siya sa sapa. So kita ni mga naay mga bridges sa kilid and na sa mga soccer fields. So wala kay ko naka-record guys kay of course lisod kaayo i-record basta mag-bicycle kunya pwede na ba daw mahala ning akong cellphone guys, so pa ni na-impas. So panabangi okay bodyguard sa kuan sa likod, mahal kay na siya bayad guys. Wala gyapoy pulos ang raincoat kay nabasa gihapon guys. Karon pa ko ka gamit og bicycle nga naay gears guys, naay manual gears 1, 2, 3 murag primera, segunda, tercera mga upaw pag yun ilahang mga trees there guys kay winter pa man ang nindot ani magbisikleta ta inig spring kay kuan ba along the cherry blossom trees charot. So we actually finished a 13-kilometer course guys, 13
layua para nako, and it's my first time biking for this very long distance. So naami sa Han River, yay! So na mga kuan dili kay pasilungan and may mga benches. Wala siya Mactan Mactan Bridge. Pero kani siya is river lang, hindi naman siya dagat. Yan, ibundak na dyan ang Uwan, guys. So, timing abot na mi, na masilong sa amin. Perting, tugnawa, guys. Ambot na lang. Plus, kuan pa jud, hangin-hangin pa jud. So, padung nami uli, guys. And, di nami magbisikleta kay nahurot na among oras. Amo nang giuli. Then, sorry, wala na ko na-record. Asa namang giuli. Basta mo to siya. Kay, isod kaya among naagian. Kaya amo pang gialsa-alsa among mga bisikleta. Ang yan, naami sa subway. Sige na mo, sakay-sakay og subway, guys. Naka-familiar na ko gamay sa mga stations. Station 1, Station 2, Station 3. Then, ang maglisod ko mga kanang transfer o subway. Pero mga names sa stations, naka-familiar na ko. So, later ako suwayan nga ako raw sa. Eat 2 burgers. Huh? I thought you're gonna eat 2 burgers. If I got hungry, I'm gonna. Okay. Or This is mine and this is yours. Yours is cheese whoppers. this is mine. This is. Oh, chincha. Naami sa Burger King, guys. Nami kayong cheese stick. Gutom na din kaayo, Miss Tanan. Paborito na ko ng cheese stick sa Burger King. Which fries better? Burger King, McDo, KFC. You haven't tried KFC, no? I tried. Bulgogi burger. Double cheeseburger. Then, nami diri sa Guksu nga store, guys, kay ganahan mo higop akong bana og soup, which is, yes, I agree, kay very perfect sa kuanting tugnaw nga panahon, especially rainy days. Ang iyang noodles, guys, kay more siyang miswa, right? Pero wala siya sardinas. Namidjud siya. Mga unta ninyo, guys. She's hot cook 3 times. She's hot cook. I want to share to you different kinds of Korean food, guys, their food culture, and daghan pa kay ko ganahan ipakita ninyo nga mga places or tourist spots nga nindot kayo suruyanan diri. I hope you're gonna consider liking and subscribing to my channel, kay I want you guys to come with me suroy-suroy ta mga bisdak sa Korea. Thank you so much for watching, guys. Till next time. See you. Amping mo tanan.